Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Mabati ninyo pagpaalik ang naandang programa sa PBCM o Philippine Benevolent Christian Missionary nga mao ang mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Matag Domingo kini alas 12 sa udto paingon sa alauna sa hapon ayaw klase kini nga programa nga magtunggang sa DXK Radio o makita usab sa RPN Channel 5 sa Cable TV naman sa Facebook page ang programang nagatod sa espirituhanong pagtuo. Mga langit ng lamdag kinabuhi sa PBCM upan sa nag-unang evangelist na si Juan Ramilo Mangalos ug mga kauban. Sa ngalan sa pagtulungan sa PBCM, Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated, kininausap ang tulumanon ng lamdag sa kinabuhi. Kumusta sa mga nagsunod kanato karon mga kailag, mga kaigsunan? Yung programa ang mga lamdag sa kinabuhi. Sa programa kini mga kaigsunan nga magadala o magahatod kaninyo sa tibuok nga kamaturan nga mo magadala kanato sa kalawasan, mga kamaturan nga gitudlo kanamo ni Master, amo usab nga gipaabot diha kadinyo pinagi sa mga kamaturan nga nakasulat sa Biblia ug kun aduna may mga basahon o referensya nga among gigamit kana diri aron sa pagsupak sa Biblia. O ang atong programa mga kaigsunan inyong mabati dinhi sa RPN DXQ Cagayan de Oro City 1368 sa dial sa inyong mga radyo ng kaigsunan o usab live kita sa Facebook o makita usab kita sa para sa Cable TV sa TV5 mga kaigsunan. Matag adlaw kita nga Domingo ining oras alas 12 ngadto sa alauna ang takna sa kahaponon. O ang programa sa PBC mga kaigsunan kung Philippine Benevolent Christian Missionaries nga mao ang mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Mabati na kita sa 22 ka mga radio station Visayas ug Mindanao kita mga kaigsunan. Aduna kita mga programa niya na o binis Misamis Oriental. Mabati kita sa gawas din sa DXQ Teleradio mga kaigsunan. Mabati usab kita sa DXR Radio Ultra Cagayan de Oro City. Matag adlaw kita nga Domingo mga kaigsunan alas 10 ngadto sa alas 11 ang takna sa kabuntagon 11:88 ang dial sa inyong radyo matag adlaw Domingo. Mabati usab dinhi ning sibihan sa Kabusis Radio 97.9 FM sa Villanueva dinhi sa Villanueva, Misamis Oriental alas 7 ngadto sa alas 8 ang takna sa kagabion matag adlaw Domingo. Mabati usab dinhi ning sibihan sa B-Radio 105.5 by Kurat FM Dennis Balingasag, Misamis Oriental alas 8 ngadto sa alas 9 ang takna sa kagabion. O kumusta sa mga women's group ubos sa pagdumala sa presidente Madam Daga Eugenio. O mabati usab din ning sibihan sa Real Beat Radio 104.9 FM sa Himog City mga kaigsunan alas 6 ngadto sa alas 7 ang takna sa Buntagon mo sa kaoras na kita niya matag adlaw Domingo mga kaigsunan. O sa Visayas usab mga kaigsunan na kita mga programa dito. O ang atong mga pagpangumusta, ang among mga pagpangumusta sa tanan nga nagapaminaw o nagasubong kanato sa cable, sa TV5 o naman sa Facebook nga nagasubong kanamo kay live streaming kita karon live kita sa Facebook mga kaigsunan. Kumusta kaninyo? Sa tanan ng mga kaigsunan nga nasulod sa BBC compound, kumusta kaninyo?
Sa igsoon sa pagtuna sa Taguluan, dinya sa Taguluan, sa Misamis Oriental, Brother Jerry Kila, ug sa imong pamilya, maayong pagpaminaw ko nimong brother. Sa atong mga kaigsunan nga tuwa sa tilibing bansa sa Amerika, sa mga kaigsunan nga nagasudong kanadto via Facebook, live sa Facebook, from Alabama, Tennessee, West Virginia, Maryland, United States of America, nila ni Juanito and Justina Makiko Jeremias family, Brother Miguel Jeremias, Juanito Jeremias Jr., Julayla Jeremias Arizon, Alegriano Jeremias, Charminia Jeremias, River Lilita Jeremias Barton, o kang Brother Nicodemus Mickey Jeremias. Nagkasudong sila kanadto mga kaigsunan gikan sa United States of America via Facebook, live sa Facebook. O kumusta usab kang Brother Dani Ayin, muna sa Ormoc City, nagapaminaw o nagasudong usab kanato, mayong pagpaminaw. O sa tanan nga maabot ni karon nga among pagpahigayon diya sa tulumanon mga langit ng lambag sa kinabuhi o kini ang inuigsoon karon Brother Evangelista Brother Juan Donino Mangalos may makikuban kaninyo. O ginihiyo na yata ko kamo sa pagbaylas ko bang ministro o evangelista. Kumusta kaninyo mga kaigalaan ug mga kaigsunan? Kini si Brother Rene Telebrico nga kauban kaninyo karon, kauban sa paghatod kaninyo sa kamaturan. O sa pagpadayon mga kaigsunan, ako kamong ibalik sa akong igsoon Brother Ronilo Mangalos. Dili higayon na mga higayon mga kaigsunan, dili nga ito makauban ang Executive Vice President Reverend Charlie Eugenio, at the same time mo Chief Minister sa pagtulungan sa PBCM kay ano naman sa importante karon nga diya si kaso busa kanilang ni Brad Remy Telebrico karon ang inyong makauban o inyong mapaminawan o inyong masudong pinagi sa padayon nato nga paghatod sa mga kamaturan dito sa pagtulungan sa PBC mga kaigsunan. Taliwala na ni karon ni krisis nga nasinati na to din sa tibok kalibutan pero padayon kita nga nagsangyaw sa pulong sa kamaturan. Ang atong pag-isgutan karon mga kaigsunan, ang topiko na to mahitungod kini karon sa meaning may kalambigitan sa nahitabo karon nga krisis kining gitawag coronavirus disease or novel COVID-19 kay na hitabo kini ining maong gitawag og virus ngadto maning 2019 sa nas mga bulan sa Disyembre munang gitawag ni siya og COVID-19. So sa naka-pandemic kini mga kaigsunan tungod kay worldwide ang iyang ang apektado ni karon nga matang sa sakit nga nikuyanap dinhi karon sa atong panahon nini sa tibok kalibutan mga kaigsunan. So ang ato diya nga nini among pagpahigayon kanina careful lang gyapon kita sa atong mga tagsa-tagsa ka mga kabulingon mga kaigsunan tungod nini balatian nga COVID-19. O galawin nini mga kaigsunan ang kining mga natigayon karon nga virus o coronavirus sa dapit sa pagtulungan sa BBCM sa among magtutudlo Master Tomas D. Senior nga makadaghan na namo gisangyaw nga among gipailan nga may katumanan sa Espiritu Santo nga nagpakatao. Dili na mo kana ikaulaw mga kaigsunan kay aduna kami basyanan sa balaang kasulatan may tungod sa pagpakatao sa Espiritu Santo. O matod pa sa among magtutudlo Master Tomas D. Senior mga kaigsunan nga gatong panahon nga magibagyo siya diya sa kanamo ngayong mga katawhan daghan ang mga ipangsulti ni Master nga mga paghitabo sa umalabot mga panagna niya sa mga panahon nga umalabot mga kaigsunan o kalakip na nga iyang gisulti dinhi kanamo kining virus karon nga COVID walang nga ni Master nga coronavirus diay ang moabot nga kini mga sakit o kining sakit. Pero sa pagpahigayon ni Master sa iyong pag-ibangilyo mga kaigsunan, matod pa niya, kanamo ngadtong mag-ibangilyo pa si Master nga tawagon ang mga membro ipasunod dito sa Palace Quadrangle kay mag-ibangilyo si Master. Gisulti ni Master diri kanamo nga dunay palaboton nga kining balatian o kining virus or disease. Sa ako lang gikayon wala nga din ni Master na COVID-19 kana. Pero ang ingon ni Master nga tanan mga membro
ipagkuha mi og panyo nga dunay hulagway ni Master, unya isampung kadto sa among naong o sa among baba, gani doon na pa gipaapi nga gapas nga ito mga kaigsunan, nga ipagkuha ang tanan nga mga membro niadto aron nga mao to'y gamiton nga itabon sa among naong o sa among baba. Dayon paghuman niadto, ipaghunaw dayon kami mga kaigsunan og grabing alcohol. Mo na gisulti ni Master na ug atong tanawon mga kaigsunan, ang dinyo ni Master nga pagkuha ng panyo ang matag usa ka membro na aron nga itabon sa among naong, kana equivalent sa face mask kana mga kaigsunan, kana ginagamit karon Brad Dini, di ba? Oo. Face mask. Face mask butang sa ilong. Sa ato na naandan na mga kaigsunan nga ang magsuot og face mask kadto naman gyud na sa mga hospital, mga medical doctors, mga nurses, mga midwife sa panahon nga sila matiman og mga pasyente. Dili tanan mga tao nga nagsuot sa wala pa ning coronavirus, kay karon naman ang makita nato nga mandatory tanan nga mga tao pagsuot og face mask. Unya mga paghunaw daw og mga disinfectant, mga rabing alcohol o kana pang uban nga mga chlorine nga pang disinfect. Sa una wala pa na ang magsuot og face mask doktor lang gid nurse. So pagsulti ni Master, panaglaw ka na ni Master mga kaigsunan nga mabot day dunay sakit day nga mogamit na ang matag usa nga tao og face mask unya manghunaw og alcohol. Gisulti na ni Master dili ka na mo, unya kanya na mga kaigsunan naminaw, wala may balot kung sakit ang sakit nga moabot na kay wala pa man ang epekto adto pa man ang epekto kining panahon na karon ang epekto nga mao yung ipasabot ni Master ang mga membro sa TBC ni balon ini og sa among pagsulti niini before na mo gisulti before na to gisulti sa kanyo ng Brad Rini, ang mga membro sa PBC ang katawan ni Master nasayod din ini muna pag-recall na yun sa mga ibang ni Master nadumduman nga mao ini ang epekto sa gisulti ni Master Connector nga nang ipagkuha kita panyo nga itabon sa atong naong ug paghunaw kita og grabing alcohol kay mao ini ang epekto karon nga duna ay sakit nga moabot nga ang tanang tao ipagkuha ng face mask o ipaghunaw dayon og rabing alcohol. Mo nang nagsugo gid si Master nga mangandam ta sa kanang rabing alcohol o kini ang face mask kay matod pa ni Master sa iyang mga pagmangilyo nga doon na kuno'y balatian nga kanang kagaw nga dalon sa hangin nga dili na ito makita sa itong mga mata. Kung dili ka na sa kagaw ka na siya niya ka na nga balatian gitag na ang Master daan pa na sa unang panahon. Ay halang lugar na ito na matigdan nga ang paggamit na sa kuwan kini niyang rabing alcohol o kini niyang mga face mask kini dayong panahon na karon nga ang COVID-19 mo dayong gikadlukan sa tanang sa tibok katawan sa kalibutan. So nag-una nga mong magtutublo mga kaigsunan pero wala ka mong gisulti ang dili mga magtuto sa pagtulong ng TBC nga ilang daw ato ni isang nahibalo naman ni nga mga dili magtuto dili na mo to. Pero nga mo ni paghibalo haron sa pagpalig-on unang-una sa mga kaigsunan diya sa pagtulungan sa TBC nga gisulti din ni Master na tinuod. Una, kapin pa nga si Master sa mga pagbabalili, matod pa niya Brad Rini, wala ka ba'y bakak na magmula sa akong baba? O sa nga priba niya na, kapin yung dingon, nga yung lawas panumpaan niya, nga dili mubalag sa pagkabutuman. Kaya ang lawas ang magtutudlo, mutuman ang mga tao, dili, kaya doon naman kayo magsusupag. Ang lawas ang magtutudlo, wag na sa di-preserve o medisina, ka na ditawag o ibalsaman sa lawas. Kaya yung si Master nga, siya rin Master sa tubog kalibutan, nga dili, madugta o dili mabaho o dili maabog utuman kana. So usa sa iyang gisulti kining hitabo karon nga COVID-19 coronavirus nga daan gisulti ni Master Waklan ngani nga COVID or coronavirus daw ni. Nangano adto karon Brad Rini sa Biblia tuod ti ato naman di previous pag-istorya na si Master mo'y atong gipailag katumanan sa Espiritu Santo karon nga nagpakatao may gibasihan kang tagna sa Biblia ato ning tukihon karon. Karon kung magisgot pag Espiritu Santo sa balaang kasulatan ba Brad Rini, ang Espiritu Santo ba magasulti ba sa mga butang na umalabot? Tinod ka na Brother Rini nga kadang Espiritu Santo magatudlo gina sa butang nga malabot. Doon na ba tayo iba sa balaang kasulatan? Doon na Brother Rini dinhi sa Juan kapitulo 16 versikulo 13 o
o ang akong pagbabasahon nga Biblia ang pulong sa Dios na gaygon. Apan kung mabot na ang Espiritu Santo nga mo ang magtutudlo sa kamaturan, tudloan niya kamo sa tanang nga kamaturan. Ang yan itudlo kanyo dili dikan kanya kun dili kun unsa ang iyang madungog mao kana ang iyang isulti kaninyo, isulti usab niya kaninyo kun unsa ang manghitabo sa umaabot. So, sa gibasa mo, Brother Rene, atong nasusi sa atong pag-ingon nga ang Espiritu Santo mao di ang magasulti sa mga butang nga umaabot. Matinaw mga kaigsunan, munang sa among pagpailas master mo ang katumanan sa Espiritu Santo nga nagpakatao, munang usa sa iyang gisulti nga mga butang nga umulabot kini na sinati nato karon nga crisis pinaagi nining pandemic nga coronavirus. Na sa pagbayag sa balaang kasulatan tungod kay ang Espiritu Santo Brad Rene magasulti man sa mga butang nga umaabot. Yun sa paghulagway kining Espiritu Santo sumala sa Biblia kini bay gipahayag sa balaang kasulatan nga kini kapuli sa atong Ginoong Jesucristo ug mismo bagyo ang atong Ginoong Jesucristo mo nagsulti niini nga ang Espiritu Santo kapuli niya Brad Rene. Nakaratid gina sa balaang kasulatan libre nga ang kining Espiritu Santo puli na ang Ginoong Jesucristo nya si Ginoong Jesucristo gid mo iniluwat mi nga pamahayag nga ang kining Espiritu Santo puli kana kaniya. Okay? Atong pagbabasahon ni Brother Ronnie sa Juan kapitulo 14 bersikulo 25 ngadto sa 26 ug ang akong pagbabasahon nga Biblia ang pulong sa Dios. Kining mga butang nga ginasulti ko ng daan kaninyo samtang kauban pa ninyo ako. Apan kung makagikan ako ang magdadasig nga mo ang Espiritu Santo mao ang ipadala sa man puli kanako siya ang magtudlo kaninyo sa tanan nga mga butang o magpahinumdom kaninyo sa tanan nga akong giingon kaninyo. Busa ang Espiritu Santo diay kini puli kana kang Ginoong Jesucristo sa atong nabasa. Karon, kay nabasa sa Biblia mga kaigsunan ng Espiritu Santo nga matod pa sa pagbayag magasulti sa mga butang nga umabot, puli diay kini sa atong Ginoong Jesucristo. Unya kining pagpahayag sa atong Ginoong Jesucristo mga kaigsunan nga ang Espiritu Santo puli kaniya, pag-follow up lamang kinuniya, may tungod sa tagna sa Espiritu Santo nga magpakatao. Mao ni among doktrina mga kaigsunan. May tagna para sa Espiritu Santo nga magpakatao. Pero ang timanan na kung mag-isgot pagtagna ang Biblia, dili abilidad na kung magtagna ibutang ang pangalan. Nagkaroon susiyon ako, basahon ako sa Biblia, hain ba ang tagna nga gi-follow up sa atong Ginoong Jesucristo, mahitungod sa Espiritu Santo nga matod pa niya, kini kapuli niya ang Espiritu Santo. Ani ang tagna, basahon ko mga kaigsunan sa Ecclesiastes kapitulo 4, versikulo 15, o sa English King James Version ako pagabasahon, sa ito pa, Ecclesiastes chapter 4, verse 15, dingon, I considered all the living which walk under the sun, with the second child that shall stand up in his state. Nga sa ito pa nakita ko ang tanang mga buhi nga nagalakaw ilalom sa adlaw nga sila nakauban sa ikaduhang bata nga mitindog puli kaniya. Sa tagda mga kaigsunan dunay second child. Understood nga matao kay gitawag mag-child pero second child. Unsa ang tumong o katuyuan ining second child? Ing katao mupuli, mutindog ug mupuli sa iyang dapit. Sa atong nasusi, kinsa ang mupuli sa pagpayag sa atong Ginoong Jesucristo, mao ang Espiritu Santo. So pagpaluwap lang ang Diyan ni Brad Rene sa pagsulti sa atong Ginoong Jesucristo nga ang kapuli niya mao ang Espiritu Santo didto sa tagna sa Ecclesiastes 4:15 nga may second child o ikaduhang bata nga mutindog puli kaniya. So atong mga nasusi nga ang pulihan daw nga itong Ginoong Jesucristo kung mupuli mao ang Espiritu Santo nga sa pagtagna gitawag og second child. Na dili ta makapunta mga kaigsunan og second child o dili maguna sa first kay lisod pod og magdit sa tagkwinta sa second Brad Rene nga dili ta magunag first. Basta magunag gid og first ay ang second. Nga ang second mufuli gina ang tuloy katig yung first child. Nasa Biblia kinsa ba ang first child mga kaigsunan mga mahal nga tigpaminaw. Wala lain ang atong Ginoong Jesucristo gitagna usab sa Biblia ang pagpakatao sa atong Ginoong Jesucristo niya dili gyapon nato mabasa nga ang ngalan ni Kristo kana kay dili man lagi abilidad sa Biblia kung magtagna ibutang ang pangalan. Basahon ako ang tagna sa atong Ginoong Jesucristo dinhi sa nakasulat sa English King James Version sa Isaiah chapter 9
verse 6 mga kaigsunan ang atong pagbasa, tagna sa atong Ginoong Kristo nga mao ang first child mga mahal nga tigpaminaw. Ingon ang atong mabasa. For unto us a child is born, unto us a son is given, and the government shall be upon his shoulder, and his name shall be called Wonderful, Counselor, the Mighty God, the Everlasting Father, the Prince of Peace. Kining tagna mga kaigsunan, wala na ilalis tanan nga mga ebanghilista sa nagkalanglayang reliyon, ministro man, pastor man, mga ebanghilista man, walay supat na kinintag na sa Isaias ni Bisayas ang katumanan, mao ang atong Ginoong Jesucristo, Brother Rene. Mao ni siya ang giingon na first child, for unto us a child is born. Kinsa ng child? Mao ang atong Ginoong Jesucristo, child. Pero may tagna nga second child. Nga katong second child, mupuli, nga ang pulihan, mao ang atong Ginoong Jesucristo, nga mao ang giulagwa sa Biblia nga first child. Muna sa among doktrina mga kaigsunan, nga nagpailami ang kanang Espiritu Santo nagpakatao ratuman sa among dapit sa among magtutudlo, Master Tomas D. Iwino Sr. O sa among kapanahonan mga kaigsunan, nga naa nami nagwali sa katumanan sa Espiritu Santo, nga among gipaiya ang katumanan Master Tomas D. Iwino Sr. nga sa pagulagboy sa Biblia, magasulti sa mga butang nga umaabot, ang among pagpadayag sa among wali nga Jesucristo, dili usab wali nga Hiyuba. Kundi niya na sa wali sa Espiritu Santo, nga naman, tungod kaya ang pagwali sa ngalan sa ating Ginoong Jesucristo, displikardaan sa tinunan ni Kristo nga dili kini magpadayon kay dili pa kini kahimpitan, kini mawala. Basahon ko lang, ang pagpruba nini mga kaigsunan na kining pagwali sa maayong balita mahitungod kang Kristo, dili magpadayon kay dili pa kahimpitan o kini mawala. Ito'y Biblia nga Katoliko nga hinigay ng Gadini, pabor ko naman basahon ko lang din ang pahayag ni Apostol nga si Pablo sa unang Korinto Kapitulo 13, versikulo 9 of Gs. Biblia ang Katoliko nga hinigay ng dunagya po'y pagtambayayon nini sa mga Protestante o mga Katoliko nga scholar sa Biblia. O sa giingon din kaya nga aton ihibalo, kadang aton pagwali sa punong sang Dios na ginbugay sa aton, hindi pa himpit. Pero kung ang himpit mag-abot, ang hindi himpit magataliwan. Dumananta, si Apostol nga si Pablo, tinuod nga tinunan ni Kristo, nag-explicar nga doon na sila'y kahibalo o doon na sila'y gipulo, giwali nga pulong sang Dios. Dumananta, doon na sila'y giwali nga pulong sang Dios nga gihatag daw kanila, pero matod pa ni Pablo, dili himpit o gato'y mawala. Ilig abot sa kahimpitan. Atong susihon, hain bagi pahinungod ni Pablo, kining pulong sang Dios nga ilang giwali, pero matod pa niya, dili hingpit ug mawala. Niya basahon nato ang pahayag ni Pablo dinis Roma Kapitulo 10 versikulo 17. Mao gyapon nga Biblia mga kaigsunan, ang Bibliang Katoliko nga hiligaynon. Ini niya. Gani ang pagtuo nagagikan sa pagpamati sang pulong sang Dios. Kag ang pulong sang Dios tumananta mo ning explicar ni Pablo, dili hingpit ug mawala katong ilang giwali nga pulong sang Dios. Kag ang pulong sang Dios nag-abot paagi sa pagwali na hanungod kay Kristo. Busa Bradley sa akong gibasa sa Biblia, nganong kita sa atong panahon dili magwali sa dapit sa balita mahitungod kang Kristo. Tungod kay sa Biblia Brad Rene, nabasa ta nga kini di ang pagwali sa maayong balita mahitungod kang Kristo, gisplikar ng daan sa tinunan ni Kristo nga mao si Apostol nga si Pablo nga dili kadto magpadayon, kadto mawala nga naman tungod kay dili pa mao ang kahimpitan. Dunay mupuli nga himpit. Nga inig abot sa himpit Brad Rene, kadtong dili himpit nga mao ang pagwali sa maayong balita mahitungod kang Kristo, kadto mawala. Dili ato buot-buot kay gibasa ta sa Biblia mo ni atong gibasihan nining atong kapanahonan nga di mo po gitudlo ni mas dili ka nato nga atong gipailang katumanan sa Espiritu Santo. Tinood ka na. Nga karon Brad Rene, tungod kay mawala man di ang pagwali sa maayong balita mahitungod kang Kristo. Unya atong nabasa nga si Kristo may mupuli kaniya nga Espiritu Santo. Siya mismo, Brad Rene, sa inyong gibasa, nga pulihan siya sa Espiritu Santo. O kay dili man magpadayon ang pagwali siya ngalan, katubang kapuli, Brad Rene, nga Espiritu Santo, mao na ba to ang iwali nining atong kapanahonan o dunabay mga tao nga gihimong kasangkapan nga mobalita, nga ang ilang ibalita o ang ilang isang niya mao na ang balita mahitungod o pinagi sa Espiritu Santo?
ang katong Espiritu Santo nga puli ni Ginoong Kristo muna gid kito ang iwali o aduna po yung mga tao nga gihimong kasangkapan sa pagwalay sa mayong balita itag na anak kanang daan o walay lain nga katumanan na ang katulamang claimant o ang mga ministro sa pagtulong ng PBC ang mga butyag ana mupahibalo sa mayong balita may tungod sa Espiritu Santo. Asa mabasa dinhi sa unang Pedro kapitulo 1 bersikulo 12 ang gingon o kanila gipadayag nga dili sa ilang kagalingon kundi kaninyo na nag-alagad sila diha sa mga butang nga karon gikapahibalon na kaninyo pinagi sa mga tao nga nagawali sa mayong balita pinagi sa Espiritu Santo nga pinadala gikan sa langit mga butang nini ang mga manununda nangandoy sa pagsudong. Busa kung kinsa ang katumanan sa mga tao sumala sa pagbayag sa kaubang ministro Brad Rene Tilibrico walay lain ang mga ministro sa pagtulungan sa PBCN gidumalahan sa Executive Vice President Reverend Charlie Humio kaya na man kanamo ani aman kanamo ang ilhanan sa buluhaton nga pagwali sa mayong balita pinaagi na sa Espiritu Santo. Kanaya mo dili buot-buot mga kaigsunan kay magibasihan kami nga nakasulat sa Biblia. Nagkaroon kining pagbayag sa among magtutudlo mga kaigsunan mahitungod niining COVID-19 nga matod pa ni Master nga ipag-andam ng daan o ipagkuha ng panyo nga may hulagway ni Master nga haron nga mo itabon sa among naong nga ipaghunaw kami rabing alcohol nga sa pagkatuman na mo day kining COVID-19 kay mo kini karon ang makita nato nga matag usa nga tawo maghunaw gyud grabing alcohol o nga kinahanglan pod magsuot og face mask mandatory gina. Walang ina ni Master nga COVID-19 na nga kuan nga moabot pero gisulti niya nga dunay balatian o disease o kagaw nga moabot mao ni siya karon. Unya bradino ang ato ang kakontra sa doktrina nga usa ka pastor sa Sabalista nga mao si Mitchell Bindilio nga nanugka dinhi sa Dipolog. Kani dinhi man siya nagwali sa Dixdia Dipolog unya milayas atong determined layas kay nibalhin man sa laing sibihan sa RTN Dixkid. Dinis Dipolog ya po nagprograma og alas 7 ngadto sa alas 8 ang taknas kagabi matagadlang Domingo. Gimonitor na to kay hukat mas balingasag at the same time gimonitor po diya ang atong programa sa DixDR kasi una DixDR man ang tinubagay. Una doon na siya mga atake nga gibuhian. Tungkol kay atong mang gi-on-air ang ebanghelyo ni Master doon na din siya pagsaway Brad Rene. Unahon sa nato ang pagpabati sa iyang tingog atong ipabati kaya dito pasukad sa atong mga pagtubag aron nga ang mga nanunaw dili sila makayon nga nagpatakat ditong mga ministro sa pagtulungan sa PBCN o pagtubag or atake baka or counter or refute nining ilang gihimo sa pag-atake sa doktrina sa PBCN. Unang-una itong ibamati matugpan ni Pastor sa Sabarista Mitchell Bindilio nga kung magkinuraway doktrina din ang kurawon nga atong ipabati sa iyang tingog. Doktrina ni karama ang doktrina sa Adventista dili ta magtigil. Dewa. Okay, so nabati na ito mga kaigsunan ng pahayag ni Mitchell Bindilio, pastor sa Sabarista mga kaigsunan nga doktrina ni mo'y karawang doktrina sa Adventista dili ta magtige na karon kinikang iyang giingon nga magkuraw og doktrina mo'y kurawon haron diya magtige pasar o nakatuman baka siya wa baka siya pagkuraw sa sa dili doktrina pero ang doktrina sa PBC mga mahal at paminaw na may among gigamit nga sitas tagla para sa pagpakatao sa Espiritu Santo nga among gipaila katumanan si Master. Ano na siya manghilabot sa katumanan sa Espiritu Santo nga mo si Master pamersonal na nga atake. Unang-una mo iyang kurawon ang basyanan sa mga ministro sa PBCN ang tagna may tungod sa pagpakatao. Na kung imo na siyang maluwag, di mo nang mapasayot, mabutang bradrino nga sayot kita sa atong paggamit nga na, aya pa lugar makaingon pa nga na husto siya, pero kung dili niya maguba ang atong basihanan nga doktrina, unaani na siya dayon sa personal mo, nagingon nga siya katuman siya gingon nga, ang doktrina may karon. Karon, atong paminahon ang tingog ni Mitchell Bindilio na po bradrino, may tungod sa iyang komentaryo, nining atong gisulti, nga si Master nagtagna, may tungod nining sakit nga pandemic COVID-19, pero wa lang nga ni, karon lang lugar na ibaluan, nato nga, mao din ang gisulti ni Master kaniyadto nga, dunay sakit nga mabot or balatian. Natong ibabati na po ang tingog ni Mitchell Bindilio sa iyang komentaryo sa sulti, sa ebanghelyo, sa tagna, sa atong magtutudlo, Master Tomas D. Unisinor. Ni atong paminawan.
nagpadayon gihapon sila mga kaigsuonan. Atong i-forward gamay para makuha tayo ng punto sa pahayag ni Pastor sa Sabadista Mitchell Bundilio. Kagani igsuonan pipila ka mga punto na atong hatagag pagtagad karon o gawa sa ato nga tema ato sa ipasiunan Gitag na ni Tomas Eugenio Sr. ang COVID-19. Oh, di ba? Di ba? Kan kayo na. Kung gitag na nga nung gisultid na hita mo na. Gisultid na anong to? May pag-istorya mas balito, iba sumutong kanto. Nabati na ito mga kaigalaan ang tingog ni Mitchell Bundilio Pastor sa Sabadista. May tungod sa iyang komentaryo sa among sulti nga mga ebanghelyo ni Master nga gitagna niya kining virus karon nga COVID-19. Pero para niya, ingon siya, nga ano kuno ayan na namo gisulti nga nahitabo na bot niya ipasabot mga mahal nga tigpaminaw nga sa pagsulti ni Master, pag ebanghelyo ni Master nini, amo daw yung nga isulti ato daw nga Wali Bradrini. Muy gusto ni Pastor sa Sabadista aron lugar nga balido sa iyang pagsabot nga wala pa mahitabo ang coronavirus, gisulti na nato. Nadili man ka magbuot nga na bindili ko ang pagsulti ni Master dili ka namo nga iyong mga katawhan. Kami wala man gani may balog mao din na ang epekto COVID-19. So sa pag-abot na ayan na namo gisulti nga mao din ang katumanan sa sulti ni Master Bradrini nga COVID-19 na epekto ng pag-umuni nga magsampung tag mga panyo o mahunaw tag alcohol. Pero gusto ng Pastor sa Sabadista nga isulti daw namo aya pa mahitabo o dili pa mahitabo kinahanglan isulti mo yung gusto. Karon ha, tanawon gani karon og kinibang iyang pagpaningil dili ka namo og makatarunganon ba og di ba ka siya ni mabaslan og mabalitukan. Ha, karon gawas na misulti si Mitchell Bundilio, doon po yung cooler ni Bradrini. Kaya, sa pinirabang sistema ni Pastor sa Sabadista, kuan paras kay sistema ba? Dili formal bitaw nga pamagi. Naagid siya punto bitaw nga murag makahimo bitaw paglait bitaw Bradrin kada bang murag. Pagbugal-bugal ba? Ano siya nga? Istoryahe istorya na ninyo sa balite. Basig mo tuyo pang kanto. Tarong maguna. Dahil kamo ng mga naminaw. Pastor mo gini. Tarong maguna nga sistema kung istoryahan balite. Ubuto pang kanto. Okay? Na, karon atong ipabati na po ang conversation o kinundikan sa ilang texter Brad Rini na matod pa mo gyapon ito ng COVID-19 na iunan po din ni Mitchell Bundilio kini Pastor sa Sabadista niya atong ipabati ang tinog ni ining cooler ni Mitchell Bundilio mahitungod sa pag-ingon sa COVID-19 na iyang tagaag komentaryo ang sulti sa atong magtutudlo Brad Rini. Kaya naman ito ang atong nabati ko ganina sa Bundilio mag-ingon na istoryang balite. Ang gusto niya nga nisultiyon kang daan na sa wala pa mahitabo o wala pa mabot ng coronavirus muna iyang gusto Brad Rini nga mahitabo ipasultiyon daan niya. Ang ato na bang magtutudlo wala na bagid nagingon sa unang panahon nga mabot ang panahon ng sakit kining COVID-19 kana kinahanglan mangandam gid mo og mga rabing alkohol og Christmas dili kana siya ang gingon ni Master nga pag andam mo og rabing alkohol og face mask kay pangandam man na kay adunay balatian nga balatian sa tao nga dili gani mismo ang mga doktor dili maglisod na pagtambal yana kalaki pa na sa mga pag-ibanghelyo ni Master nakaroon atong ipabati Brad Rini nang yaay na po na tingog ni Mitchell Bundilio pinagi sa iyang texture nga ni padangat po sa iyang komentaryo ni atong paminawan. Ingon na po ang BBC nga gitag na daw ni Tomas Eugenio Sr. nga moabot ang COVID-19 katawanan kayo kay karon pa nila gisulti nga naa na dapat tong tagiwari na daan nila ila po tong parihason sa dihang nasunog ilang palasyo aron motuo ra gihapon ang ilang membro ilarang gisultihan nga gitagna ng daan ng ilang piki nga Dios. Mao na. Sakto ani mo panagpas. Mao ra mo to ilang kay og ako'y membro ato nauso man Munay Diyos nga akong alagaran nga imbes siya buluwas siya naman ako'y gigayungan og pagawa sa kalayo. Nya aron lang mo to man
Ati man na ang akong lawas ha, dahil basig ka mo na mo renovate sa palasyo, tagna ni Master. Tagna pong Master nga, mangurot ang alcohol, na yung, ang inyong nawang tabunan sa panyo na nainawang ni Master, Christmas day, tagna. Istoryas balete ba, basig mo to pang inkanto. Nabati niya po na ito, Brother Rene, ang sulti o tingog ni Mitchell Bindile, pastor sa Sabalista, nga gabi mo, murag kuyat yung tingog mo, May tagna daw ni Master. O niya, yun ba siya, nagya po no, ang tumoy nyo, Istoryas balete, Istoryas basig mo to yung inkanto. Pero tigid ka, o sa kuwan ba, bulingit na sistema ba? Paras na sistema nga gibuhat ining pastor sa Sabalista, Mitchell Bindile, pero sa iya magina, Brother Rene, pakita, magin siya sa iyang kinaiyagod nga magsusupak sa kamaturan. Karon matud pa niya nga og siya pa kuno membro ani mubiya agoy kami wagid mi malisang ani sa pagsulti sa kahinan Bindile ano kay part kini nga dili mubiya ang mga membro nga nakadungog sa ebanghelyo ni Master. Busa kung niyong kag kung ikaw kay membro niini mubiya ka dili ang mga membro sa PBC nga nakadungog sa ebanghelyo ni Master, mas mulig-on pagsamot ang ilang pagtuo tungod kay ang gisulti ni Master na tinuod ay. Di ba, Brother Rene? Tinuod ka na, Okay. Brother Rene. So, kung ikaw, di ka man gid magtotoo, wala may question ana. Pero inumpog nga niyong kag gisulti unta na sa wala pa moabot ng coronavirus. Haron nga para nimo valido. Ano ya? Atong susiyon. Arita sa atong balikan ta si Bogang tang panahon sa atong Ginoong Jesucristo, Brother Rene, kay magisgot tag panahon sa pagpangalagad, bahin mo gusto tulo kadagkong panahon. Oo. Unang panahon sa pagpangalagad kay Hiuba, mo ang amahan mo si Hiuba kadung pagpangalagad sa anak ni Jesucristo kung katulong panahon sa pagpangalagad niya sa Espiritu Santo. So, niyatas kita mo nagkupot niya ng katumanan sa kapanahonan sa dapit sa Espiritu Santo. Balikan ta ang kaduhang dakong panahon sa pagpangalagad niya sa atong Ginoong Jesucristo. Atong kuwag ihemplo aron ba nga di ba ni masupalpal ning pastor sa Sabalista sa iyang pagpaningil diri kanato, Brother Rene, nga gisulti unta na daan sa wala pa mahitabo. Buot niyang ipasabot, Brother Rene, dili kanato nga sa pagsulti ni Master ana sa pag-ibanghelyo ato diyan iwali. May gusto niya. Narita sa panahon sa atong Ginoong Jesucristo. Kuwag tang ihemplo. Ang atong Ginoong Jesucristo gitagna usab nga gitag na usab ni Kristo ang iyang kamatayon, pero sa ato wala iwali sa iyang mga tinunan. No? Gitag na ni Kristo ang dangatan nga siya magpakamatay, pero sa diyang pagsulti niya sa atong Ginoong Jesucristo ngadto sa iyang mga tinunan, wala ang tao nga giwali dayon kana sa mga tinunan ni Kristo. Nya, Brother Rene, sa Biblia doon na ba'y pagpahayag ang atong Ginoong Jesucristo nga siya magahalad sa iyang kinabuhi sa pagpakamatay? Doon na, Brother Rene, atong patalingugan kining nakasulat din sa Juan Kapitulo 10, versikulo 17 ngadto sa 18 ang gingon, ako gihigugma sa mahan sa katarungan nga mao kini. Kay ako magahalad man sa pagpakamatay sa akong ginabuhi, sa paghalad dinhi aron mabawi kuraw sa bunya. Walay tawo nga makakuha nini gikan kanako, hinunua ginahalad ko kini sa kinagalingon kong pagbuot. May kagahom ako sa paghalad nini, o may kagahom ako sa pagbawi nini. Kining maong sugo na dawat ko gikan sa akong amahan. Sa nabasa mo kay Ginoong matod pa dinhi kay ako gigugma sa aman sa katarungan ni mo kini kay ako matod pa ni Kristo magahalad man sa pagpakamatay sa akong kinabuhi, sa paghalad nini aron mabawi kura usab unya. Wala daw tao nga makakuha ni gikan kanako matod pa ni Kristo, hinunua gihalad daw niya ang kinabuhi sa kinagaulinon nga pagbuot. May kagahom daw siya sa paghalad, may kagahom usab siya nini sa pagbawi. O kining subuan nga muhalad si Kristo sa iyang kinabuhi sa pagpamatay, sumala sa pagpahayag sa Biblia na dawat ni Kristo gikan sa iyang amahan. At kinananda nga atong Ginoong Kristo namulong o nagpahayag sa iyang kagulingon nga doon na siya paghalad sa iyang kinabuhi ngadto sa pagpakamatay. Sa ito ba, iyang gitagladaan ang iyang kagulingon nga magpakamatay. Ihalad niya ang iyang kinabuhi. Hain pa sa Biblia, Brother Rene, ang pagpahayag tungod kay si Kristo, ang atong Ginoong Kristo, maghalad man siyang kinabuhi sa pagpakamatay. Hain man dayon sa mahipunta kung mahalad na ang iyang kinabuhi ngadto sa pagpakamatay.
Dito ka na siya napahilo na Brother Ronnie sa kinapusuran sa yuta sa kadlaw sulod sa tulok adlaw tulok ka gabi. Okay? Dinhi sa Mateo kapitulo 12 bersikulo 40 ang gingon. Kay maingon nga si Jonas didto sa tiyan sa dakong isda sulod sa tulok adlaw ug tulok ka gabi. Maingon manusab ang anak sa tao adto sa kinapusuran sa yuta sulod sa tulok ka adlaw ug tulok ka gabi. So, tungod kay si Kristo, ang atong Ginoong si Kristo, maghalad siyang kinabuhi sa pagpagamatay. Ngadto day siya, ngadto sa kinapusuran sa yuta. Gipanag-in dito kang Jonas, ngadto siya na sa dakong isda, sa tiyan sa dakong isda. Sulod sa tulok adlaw, tulok ka gabi. Mayon no sa mga anak sa tao, adto sa kinapusuran sa yuta. Sulod sa tulok adlaw, tulok ka gabi. Mo din siya ang sistema nga gipayag sa atong Ginoong si Kristo. Nakaron. Gawas nining pagpamahayag sa atong Ginoong Kristo, Brad Rene, nga siya maghalad siyang kinabuhi sa pagpakamatay o nga kinusugan dawat tugikan sa man adto siya sa yuta sulod sa tulok adlaw tulok ka gabi. Hain ta ang gipahayag sa atong Ginoong Kristo atong kuang ehemplo aron nga kini atong kapanahonan makatarunganan ba king pastor sa Sabadista maningil diri kanato nga adto unta na sa ato gisulti ang giingon sa inyong master nga COVID-19 unsa ba nga adto naman nga nahitabo na nakaron hain ta sa Biblia Bradini. Anya Padre Brother Ronnie sa Juan kapitulo 3 bersikulo 14 ang gingon og maingon sa ang gingon og maingon nga ang halas giisa ni Moses didto sa kamingawan maingon manusab kinahanglan igaisa ang anak sa tao. Matod pa sa pagpahayag og maingon nga ang halas giisa ni Moses didto sa kamingawan maingon man usab kinahanglan igaisa ang anak sa tao. Ang anak sa tao si Kristo man eh. Unsa bay bot ipasabot Brad Rene kinahanglan kinahanglan usab nga iisa ang anak sa tao kini ba nagpasabot sa dangata ni Kristo nga kamatayon Brad Rene? Ang gingon nga igaisa ang matod pa kinahanglan igaisa usab ang anak sa tao maingon nag-iisa ni Moses ang halas didto sa kamingawan. Ang ipasabot niya na Brother Ronnie nagdisgot ginagkamatayon ni Kristo. Asang prueba Dili sa Juan kapitulo 12 bersikulo 31 ngadto sa 33 ang gingon og karon mao na ang paghukom nining kalibutana karon palagputo na ang punuan nining kalibutana og ako sa ikaisa na ako gikan sa yuta magakadig sa tanang tao nganhi kanako kini gisulti niya aron sa pagpasabot sa paagi sa kamatayon nga iyang pagakamatyan. ang pag-isa di ay mao dito ang gipasabot nga mao ang kamatayon sa atong Ginoong si Kristo. Namuntar na nato. Si Kristo nagsugilon, nagtagna nga siya maghahalad siyang kinabuhi sa pagpakamatay adto sa kinapusuran sa yuta sulod sa tulok adlaw tulok ka gabi unya dingon pod nga maisa ang anak sa tao ingon nga si Moses nag-isa sa halas dito sa kamingawan maisa pod ang anak sa tao nga ang anak sa tao mga atong Ginoong si Kristo nga ang pag-isa di ay mao ang iyang kamatayon. Karon kini bang mga gipahayag sa atong Ginoong si Kristo, diwali ba ni direkta dayon sa mga tinunan? Wala mga pagsunan. Gani doon na pa gipahayag ng atong Ginoong si Kristo, basahon ko, Brad Rene, pabor kong Biblia, sa Mateo, nga gipahayag ni Kristo, ang iyong dangatan ng kamatayon, doon na gani wala butog, bisalanta, sa iyang gisulti nga, kinahanglan nga siya, magahalat o musangko, nga siya, mamatay. Sumala sa pagpahayag sa Biblia. Basahan ko. Nakasulat sa Mateo kapitulo 16, versikulo 21 hanggang 23. Ingon niya. Sukad niya itong panahon na gisugba ni Jesus ang pagpahayag gadto sa mga tinunan na kinahanglan wadto sa Jerusalem ug maganto sa daghang mga pagsakit na paghimuon kaniya sa mga ansyano ug sa mga saserdote nga punuan og mga eskriba ug pagapatyon siya ug sa katulog adlaw pagabanahon siya o gipinig siya ni Pedro, gisugdan siya sa pagbadlong niya nga nagingon, pahilayo ka na, Ginoo, dili gayud ka na, mahitabo ka nimo. Apan miniso siya si Kristo, o ningon kang Pedro, pahawa diya Satanas, may usa ka kababag, ikaw, alang kanako kay nimong gikabanaan, dili ang mga butang sa Dios, kundi ang mga butang sa mga tao. Na? Sa pagsulti dugang nga atong gibasa sa Biblia nga nagisgot ang atong Ginoong Kristo nga kinahanglan nga magaanto siya dingon dinhi nga
sukad yatong panahon na gisugdan ni Jesus ang pagpahayag kadto sa mga tununan nga kinahanglan moadto sa Jerusalem ug mag-anto sa daghang mga pagsakit nga pagaymuon kaniya sa mga ansyano. Dayon giniin nga mga saserdote nga punuan og mga eskriba og pagapatyon siya pero misalanta si Pedro matud pa ni Kristo pahala diya sa tanas kay ikaw usa ka babat diri kanako. Nibadlong ug wa mo tuogan ni si Pedro mamahal nga tigpaminaw sa dangatan sa atong Ginoong Kristo. Unya, kining pagkapahayaw ka sa Biblia, paggisulti ni Kristo, giwali ba dayon sa mga tinunan? Wala, mga kaigsunan. Dahil sa pagpahayag, adto lang sila nakasabot na kung gipahayag sa atong Ginoong Kristo nga tagna siyang kaglingon, adto na nila nahibalon ng nakasabot sa kasulatan o nagpanuo sa gisulti ni Kristo sa diyang nabanaw sa bikan sa mga patay. Hasa ang priba, bradoni nga mabasa ka sa Biblia. Niya, na pagpriba nga didto na nito o didto na nakasabot ang mga tinunan ni Kristo sa gisulti niya nga kinahanglan siya nga maghalad siya kinabuhi sa diyang nabanhaw na ang atong Ginoong Kristo. Iginusap niya na mga kaigsunan ang sistema sa dapit sa among magtutudlo nga sa dili pa moabot ang epekto sa sulti ni Master, dili nga mo kana angay nga isulti tungod kay dili pa man mahibaluan sa samang pagi sa mga tinunan sa atong Ginoong Kristo, adto lang sila nakasabot nga sa diyan nabanhaw na si Kristo gikan sa paghalad sa iyang kinabuhi sa pagpakamatay. Asang priba bradili? Anya din ni Brother Ronnie sa Mateo, sa Juan kapitulo 2 versikulo 19 ngadto sa 22 og akong pagbasahon nga Biblia, maayong balita Biblia nga adunay imprimatur ni Julio Cardinal Rosales nga gingon. Si Jesus mitubag, guban ninyo kining buong templo o tukuron ko kini pag-usab sulod sa tulo ka adlaw matod pa lugar ni Ginoong Kristo. Sila mingon kaniya ang mga diyo lugar kapatan og unom katuig ang pagbuhat nining templo ang temploa unya tukuron mo kini pag-usab sulod lamang sa tulo ka adlaw kay ila man giliteral nga ang gipasabot nga templo sa mga Hudyo kadtong templo nga katong sa Jerusalem ba? Oh. Unya kay ang gipasabot Katong ginharian nga templo. Ang gipasabot ni Kristo may ihamang kagulawas. At ipadayon. Apan ang templo nga gisgutan ni Jesus mao ang iyang lawas. Busa sa diyang nabanhaw na siya. Okay. Nanadayon. Aya pa nito din ang mga Diyo. Nagdumdum ang iyang mga tinunan nga gisulti niya kini og mito sila sa kasulatan og sa gisulti ni Jesus. Kanus nakasabot o kanus nito o ang mga tinunan mga mahal nga tigpaminaw ni Kristo sa diyang si Kristo nagsulti nga siya iyang gitagna iyang kaglingon maghalad sa iyang kaglingon sa pagpakamatay didto na sa diyang nabanhaw na ang atong Ginoong si Kristo mituo ang iyang mga tinunan og do nagpakasabot sila sa kasulatan. Pero atong akto nga gisulti ni Kristo nga siya maghalad sa iyang kinabuhi sa pagpakamatay nga siya didto sa yuta sulod sa tulo ka adlaw tulo ka gabi nga siya iisa nga ang pag-isa mao ang kamatayon giwali ba sa mga tinunan ni Kristo? Wala. Aron nga valido ang sulti sa atong Ginoong Kristo aron manuo ang mga dili magtotoo ni Kristo ang mga nagyubot ni Kristo oy mao din gisulti ni Ginoong Hesus ni ay atong tuwa ng mga tinunan wala tagidto lang nila na sabti og nahibaloi nga tinuod di ang gisulti ni Kristo sa dihang nabanhaw na si Kristo diha sa gikan sa iyang kamatayon o nabanhaw gikan sa mga patay. Iyon usab ni ana mga kaigsunan sa dapit sa pagtulunan sa pagbisul ang mga ministro nga misulti sa ebanghelyo ni Master diha nagidapod namo naggisulti sa diyang epekto na mao ni ang gisulti ni Master palabuton nga sakit or disease kining coronavirus. Mao ni ang gingon ni Master nga magsampung tag panyo isip equivalent sa face mask ug maghunaw tag alcohol kay naa daw ng balatian. Busa dili makatirunganon ang gihimo ni pastor sa Sabadista sa pagpaningil dili kanamo mga kaigsunan tanawa unsa nito ba di balihan ka karon balitukan ka karon kung tumunay prinsipyo dili day tinuod unang-una ang panahon sa atong Ginoong Kristo ang mga tinunan niya nga wala diya direkta nga giwali ang gisulti ni Kristo dili pito tinuod kay para nimo kinahanglan man niya isulti dayon ang sulti sa mga magtutudlo dili pa moabot isulti na muna nanaway ka nga uy ayaw naman nag-isulti nga ng coronavirus. O na karon kay haraman
Ayaw naman nakasabot og bito ang mga tinunan ni Kristo sa dinlabanan sa kasigikan sa mga batay. O dito na sila nagwali, dito na sila nagsamyaw nga mao ni siya. Diay ang magisulti sa atong Ginoong Kristo kinahanglan maghalad siya sa kinabuhi sa pagpakamatay. Natuman og bito ang iyang mga tinunan niya mga kaigsunan. Hayon pa, nadulay tagna sa Biblia, pero pag-abot na sa katunan, igo mo lang di istorya. Wala giwali, mga mahal nga tigpaminaw. Yang tagna sa Jeremias Kapitulo 31, versikulo 15. Ini. Makiyang Ginoo ni Yuba sa katungod na dungog dito sa Rama, ang pagminatay ug ang mapait na paghilak ni Raquel, naghilak tungod sa iyong mga anak. Midumili siya nga paganipayon tungod sa iyong mga anak kay siya wala naman. Minang tagna mga kaigsunan, nagisgot nga dunay mga pagbinatay dito sa Rama. O sa katungod, nadungog dito sa Rama ang pagbinatay ug ang mapait na paghilak ni Raquel, naghilak tungod sa iyang mga anak. Dunay paghilak ni Raquel tungod sa iyang mga anak. Pagminatay sa pagkatuman ini, dili ang mabasa Raquel o salang ka Raquel ang gisgutan din pero sa pagkatuman ini mga mahal nga tigpaminaw, minaghan ang Raquel ini sa pagkatuman tungod kay pag-abot sa katumangan ini nga dunay mga bata nga di pamatay sa panahon sa atong Ginoong Jesucristo. Nakalakip gali ang atong Ginoong Jesucristo niini nga mapil unta o wala pa ni siya kuan sa iyong mga ginikanan na pahilayo nga dong order nga tanan mga anak nga lalaki pamatsyon. Ngaw, pero wala wala gistorya lang na bot ipasabot nini tungod kay wala manigiwali ning tagna di mani tinuod ning tagna. Nga basaw na kong katumanan ning tagna sa Jeremias 31:15 diya sa Mateo Kapitulo 2 versikulo 13 18 mga kaigsunan ni atong mabasa. Nga, akong basahon yun sa pagpayag. Og sa nakalakaw na sila tanawa o sa kamanununda sa Ginoo nito nga kagusi pinagi sa damrog ningon kaniya. Bumangon ka. Dad-a ang bata. Si Kristo man ang gipasabot na bata nino nga ipadala nga instruction ito kang Jose. Dad-a ang bata o ang iyong ginahan o kumalagi kami wadto sa Egipto o pabiling dito hangtod ingon ko ikaw kay si Herodes mangita na sa bata aron sa pagpatay kaniya. Og sa mibangon si Jose og sa kagabion gidala niya ang bata og ang inahan niini og wadto sa Egipto og didto nagpabilin hangtod sa pagkamatay ni Herodes. Kini nahitabo tuman sa Ginoo pinagi sa propeta. Gingon o gikan sa Egipto gitawag ko ang akong anak kutlo na didto sa tagna sa propeta. Ginoo man pinagi giniginon pinagi sa Ginoo pinagi sa propeta. Unsa man? O niya sa pagkakita ni Herodes na bilansisan ng Diyos siya sa mga mago, siya nasapo sa hinamihan ngayon o iyang gipadtuan o gipapatay ang tanang mga bata nga lalaki sa Bethlehem o sa tanang kasitbit niini nga may kagulangon nga duha ka tuig ngadto sa ubos sumala sa gitason sa panahon nga tukma sa iyang nasayran gikan sa mga mago. O biadtong panahon na natuman ang gisulti sa propeta nga si Jeremias nga nag-ingon. Nga na kutlo na dito sa basahon ni Jeremias. O sa katingog labati dito sa Rama, hilak og makusog na pagminatay si Raquel, nagbamoy mo alang sa iyong mga anak og siya dili bot palipay kay sila wala naman. Pag-abot sa katumanan mga kaigsunan, daghan na ang mga Raquel nga mahitabo nga muhila kay tanan nga mga bata nga lalaki nga may kagulangon nagipahayag sa Biblia nga may kagulangon nga duha ka tuig pamatsyon man. Daghan ang mga ginikanan pero sa pagtagna usaray Raquel mga kaigsunan nga naghilak og nagbinatay pero pag-abot sa katumanan nadaghan ang Raquel. Nagkaron kay wa man nagiwali gistorya na lang bakat na dili ba to tinuod ang tagna mausab na mga kaigsunan pero dili ta mahibulong ni Bradrini tungod kay nganong di ta mahibulong ni sinabtan ni pastor sa Sabanista Mitchell Bindulo tungod kay usagod sa ilang doktrina nga matud pa nawa magkadimao magitudlo ni iling gulbuhat kining pagdoktrina nila nga kini si Miguel mao daw si Jesucristo. Kining basahon nila nga The Desire of Ages Bradrini usama ning sa mga libro ni iling gulbuhat nagpahayag nga kini si Miguel mao daw na si Jesucristo. Mao man lagi ginabanan gyud pag-ayo ni Mitchell Bindulo ni pastor sa Sabanista uban pa nga mga pastor. Basahon na to ang The Desire of Ages nga libro ni iling gulbuhat ang nakabasahon sa page 66 Bradrini, naman tayo yung libro, dingon din sa pagpahayag. There is none that hold it with me in these things, page 66 ni The Desire of Ages by William Goldwhite. There is none that hold it with me in these things, but Michael, the square bracket, Christ, your praise, Daniel Jus 21. But ipasabot,
after sa word na Michael o after sa pangalan na Michael, naka-square bracket ang Christ, gitawag o your friends, dati pasabot na kini si Michael, mauras Kristo. Mauni ang gitudlo ni Ellen Goldwhite, founder sa Sabadista. Nagkaroon, tungod kay, maman yung gitudlo ni Ellen Goldwhite, busa sa Mitchell Bandilyo nga pastor ni Ellen Goldwhite, di pa matudan usab ni Bradley na kini si Miguel Mauro gid si Hesus Kristo. At mga pagpabati ang tinog ni Mitchell Bandilyo, pastor sa Sabadista sa pag-confirm nga kini si Miguel Mauni para niya iyang gi-suportaran ang pahayag ni Ellen Goldwhite na si Miguel Mauni na si Kristo. Atong pabanawon ang conversation sa texter nila nga nangutana nga mao si Richmond Remujo Bradini aron atong mapabati nga di-confirmar gayud ni Mitchell Bandilyo nga kini si Miguel mao si Hesus Kristo di atong paminawan. Pastor Bandilyo na ako'y pangitana ang mga saksi ni Jehovah nag-inuman si Michael Archangel or Miguel Maura daw ng si Kristo. Mao ba po na inyong pagtuon sa inyong doktrina sa iyong kutubagan ni karong Domingo kay nagdaghan min mga tiyo nagunat sa inyong tubag si Richmond. Maraming salamat na dali. Okay, salamat kayo. Ang pulong Michael, usa ka na libre yung kahulugan na the same as God. Sa dali ang mga kaisunan, si Michael, the same as God, wala na inana, mao si Kristo. Nagkaroon na siya. Okay. So, di-confirma usab gikan sa baba sa pastor sa Sabadista nga si Michael or Miguel mao na si Kristo. So, pareho sila sa iyang founder nga si Ellen Goldwhite Bradini nga kini si Miguel mao gid si Kristo. Nagkaroon ng utana din siya. Tungod kay ilang doktrina lagi si Miguel mao man si Kristo. Iya ang gipangutana diri kanato sa mga ministro sa poblasyon, asa daw mabasa kay para natang tudlo gid master nato Bradini si Miguel manununda ba na. Si Kristo dili man manununda kay Dios nan. Diyos na si Kristo. So dili si Miguel mao si Kristo sa pagtudlo di master. Pagtudlo ni master nato diri si Miguel mao na si Michael. Pero nangutana din si Mitchell Bandilyo Bradini nasa kuno mabasa nga kini si kini Archangel gitawag bilang Archangel si Miguel. Asa ko na mabasa nga siya angel or angel ato parate. Dili day, ang ilang pagtubo kay si Michael Kuno Angel, asa mabasa, makaraya. Okay? Now, ato balik Bardini. Si Michael Kuno Angel, asa mabasa, Okay. Ay asa ko na mabasa si Michael Kuno Angel ay asa mabasa kay para lagi nila si Miguel ug si Kristo Maura. Karon, basahon ta sa Biblia kay utana man sa Bradini. Oo. Naaba sa Biblia nga kini si Miguel or Michael, angel or manumunda. Doon naging ka na, Brother Ronnie. Okay. Nangutan namin sa asang basa, busa atong tultulan, Okay. basahan. Dini sa Judas Kapitulo 1, versikulo 9, ang ingon, apan si Miguel, ang manunda nga punuan, sayang pagilantugi batok sa yawa, sa ilang panag-ilog sa lawas ni Misis, wala gani siya mga sa paglitok o mapasipalaw hukom batok kaniya, kundi mingon lamang ang gini magabadlong unda kanimo. Usa sa atong mabasa Brother Ronnie nga kini si Miguel ang manunda nga punuan. Di na pagyud Bradini manumunda nga punuan. Klaro ana? Karon, kinabasa man sa New Testament, adto sa Old Testament Bradini. Oo. Kay si Miguel din sa New Testament, deklaro man nga manumunda nga punuan. Sa Old Testament ba si Miguel ba deklaro ba gyud nga manumunda orang yun? Deklaro yung gana, Brother Ronnie. Okay. Sa kana si Miguel, anghel gina siya. Okay? Dini sa dang tugon di sa Daniel, Kapitulo 10, versikulo 3, si Kama 21 ang gingon. Gibabagan ako sulod sa 21 kaadlaw sa anghel nga prinsipe sa gingharian sa Persia. Mayo gani kay mitabang kanako si Miguel nga usa sa mga dako sa mga anghel. Ngayon, karon ato siya didto giban ko ubang sa anghel nga prinsipe sa Persia. Sa Kama 21 Brother Ronnie ang gingon dayon, apan sugilan ko ikaw sa nisulat sa basahon sa kamaturan, wala lain mga katabang ko sa pagpakig-away kanila kundili si Miguel ang inyong anghel nga magbalantay. Anghel nga magbalantay kinsa ang anghel nga magbalantay si Miguel. Unya, nangutana ng pastor sa Sabadista Bradini, ay parang nga ba si Miguel daw anghel asa mabasa? Nabasa na nato. Nabasa na ito. Busa mga mahal nating paminaw ang
sistema ni Mitchell Bundilio nga pagkuraw sa doktrina sa BBC, wa gyud kakuraw. Gani ang mga personal niya nga pagkuraw diya sa dapit, di man gid ang doktrina. Busa dili kahibulong. Kung mingon siya sa pag-repute nga iyang uyat-uyat nga adto ng kuno namo gisulti nga niabot na ang coronavirus, ang bot ni pasabot nga gisulti ang tandaan na mo, so wala pa mo abot ang coronavirus. Oy, unya kay sa panahon sa atong Ginoong Kristo, adto naman po nila gisulti sa diya, nakasabot sila sa giingon ni Kristo nga siya mamatay. Nagtagna ang ihalad ang iyang kinabuhi. Adto sa kinapusuran sa yuta, sulod tulog ka adlaw, tulog ka gabi. Iisa siya nga ang pag-isa mo ang kamatayon. Kano sa nila nasabti? Kano sa sila mituo? Dito na nga sa diyang nabanhaw si Kristo gikan sa mga patay. Pero ang sinabtan sa pastor sa Badista, gusto gid niya nga dili sa dapit sa among magtutudlo sa pagsulti ni Master amo po daw ni Wali dili ingon na ang sistema Mo gana ba Rumi nga ay habatan ni Wali bahay na ni kagaw karon nga wala gi makapakdon nini tungod kay na-realize na to atong sabtan nga kiday mo din gipropesya ni Master sa unang panahon tunod ka na Brad mo og mga rabing alcohol og face mask maugid ka na Brad Lini ang atong gisulti para kini sa pagpalig-paligon sa mga membro sa PBC nga sadya nakadungog sila sa ebanghelyo ni Master karon nga atong gisulti nakadumdum nga uy mao mo din ang gisulti ni Master natuman mo kana busa ang pag-counter sa pastor sa Sabadista dili kami mahibulong mga kaigsunan kay kung sa korte pa ning iyang mga rason mga kasinayot na dili nag falsus in onus, falsus in omnibus, false in one thing, false in everything. Nasayop siya sa iyang pag-ingon nga matinuod ay kung gisulti sa wala pa mo dangat ang gipayag na tagna na pag-ingon po niya nga si Miguel mauna si Kristo pareho sila na ilang gubuhat wa magkadimaw tungod kay sa Biblia si Miguel usa ka manulunda or anghel mga mahal nga tigpamunga. Busa, kami mahinaot mga kaigsunan na inyong nasabtan ang among pagpadayag sa kamaturan o daghan pa man pagitubagunon mga kaigsunan ng mga isyu na Mitchell Bundilio pero sa limitado man ang atong oras dinis kahangunan sundo lang gyapon nimo kami aron nga amo gyapon nga matubag ang mga isyu niya o mapadangat namo diya ang mga kamaturan nga gitudlo diri kanamo ni Master Abo sa gipabot diya kanimo. Abot naman ang oras mga kaigsunan sa ngalan sa mga magtutudlo kay Master Tomas D. Senior og sa ngalan usab sa Executive Vice President Reverend Charlie Junio kini ang inyong igsoon Evangelista Brother Juan Renilo Mangalos manamilit na kaninyo kauban sa ministro o evangelista kini sab si Brother Rene Telebrico. Kami mingan hangtod sa sinunod sa samang takna ug samang istasyon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw.